So kini ato ang challenge karon mao ni siya ang part 2 sa katong spin the battle challenge. So ang ato ang pamaagi karon lahion nato. Tama ni ma'am. Inigtoyok ninyo anang botelya o kinsay matunong anang tumoy. Inom tubig. Dili. O kinsay matungnan anang tumoy, hunat jog dagan. Kay tabangan kag bagbag anang sudlanan sa tubig. Ano purpose ani diya? Oh. Ano to ba? Para ana din siya ma'am. Oh, ana. Sa matong na ni ma'am ay mudagan. Oh, atong tumoy. Agi matong na liyan ni may mudagan. Oh, may hudagan niya ang kamong tolo nga wala matong ni, kamoy mutabang og bagbag sa natungnan anang tumoy. Sige, sige. Ah, ready na. Pero magunit sa ako ma'am magdagan. Oh, dong gunit sa akong dagan para di matangtang. Okay. Yeah, ready? Eh, pwedeng ko bayot ay pagpangandap. 1, 2, 3, start! Oh. Abdi ka Ernesto! Abdi ka Ernesto! One victim, totong tagsok. Wa pa nagamit imong piningguin, totong tagsok. Lukso man sila ma'am. Oh, lukso pa dara. Taas-taas kag mulayat. Lang isa na ipaglis ito may di na bukod ma'am. Pwede ra kay mo maabot to kalibunan o ginukod. Ah, di ta hunong bukod. Le. Yeah. Eh, likod. Likod. Ah, pre, ana pre, ma. Yeah. Si Ernesto kayo na nagdagan. Wa siya mutabang og drok-drok. Balik. Oh. Round 3. Kotob rani round 10. Oh, round 3 na, round 3. Kaduhang biktima, Tatay Pisot. Apa ko na to na sa palwa mamoy. Okay, pwede ra. Oh, di na pa ko na sa palwa. Eh, ikot. Ay! Abdi kalimok ko ya. Ako, tubol siya. Ngaro. Hindi ako talayo. Oh, round 4. Ah, alakan sibo nga limok ko kay kusog kay mulayat. Tungkol ko. Mari amot. Papa na tong ni Ernesto da. Swerte rong adlaw si Ernesto. Yeah, round 4. Ah, si Ernesto natungnan. Oh, round 5. Wala. Oh. Yes. Eh. Eh, lingkod ba yun? Oh, limog.
Round 6. Oh, round 6 na. Di kami magpuyap. Exercise man na. Nako. Tanindot aning. Ay, nako. Oh! Ay, rest. Ala! Ala! Five naman, sukot! Round 7. Eh. Ito yung kumbi. Oh, okay. Magbantay jud Ernesto. Round 7. Bit ako kung galon di, ma'am. Nyaw. Tumoy, alam mo tumoy. Walay na tanong. Asa na tanong? Walay na tanong. Nga yung kunalan ko. Kasan. Balik. Wow!